Kay matod pa ni First Lady mga par, si Juan Paulo Tantoco, dili man kuno ng kauban nga to sa kuan kanang special encourage nga to sa California. Nakita mo ganato sa video nga si Juan Paulo Tantoco pwerte pang kanta-kanta mga par. Sa wala pa namatay si Juan Paulo Tantoco, silang kaubanan ni First Lady nga nagkanta-kanta pagmayo si Juan Paulo Tantoco, gunit-gunit pamayo sa microphone si First Lady, sayo-sayo pamayo. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, matod ni Claire Castro, matod sa Malacañang mga par nga ang maong police report nga nagagikan sa Beverly Hills Police Station usa gyud kuno kada kong pike kung dili kuno tinuod mga par nga ang namatya ni Juan Paulo Tantoco nga na-overdose sa drug cocaine. Sa ato pa mga par kay matod ni Claire Castro, ang usa ka police report nga nagagikan nga to sa kuan Beverly Hills Police Station og mismo gibalita sa ni sa Hollywood News usa dito ka piki mga par. Pero kung mingon hinuon si Claire Castro nga katong maong police report gikan to sa diri sa Pilipinas, way siguro nga mutuo pa ang mga katawhan nga gipiki lang ang maong report kay kibaw na biya diri sa Pilipinas mga parang unya kay nagagikan gina mismo nga to sa Beverly Hills Police Station, mismo gibalita pa na nga to sa Hollywood News. Ato pa ang Hollywood News mo balita din sa piki di ay ang Beverly Hills Police Station mo buhatin ay nag-report nga ike hugot mo gina nga gimakak sa palasyo nga ang namatya ni Paulo Tantoco, dili kuno nga namatay si Paulo Tantoco sa kay na overdose sa drug cocaine. Hugot mo gina gihimakak sa Malacañang mga par. Kay matod pa ni First Lady mga par, si Juan Paulo Tantoco, dili man kuno ng kauban nga to sa kuan kanang special encourage nga to sa California. Nakita mo ganato sa video nga si Juan Paulo Tantoco pwerte pang kanta-kanta mga par. Sa wala pa namatay si Juan Paulo Tantoco, silang kaubanan ni First Lady nga nagkanta-kanta pagmayo si Juan Paulo Tantoco, gunit-gunit pamayo sa microphone si First Lady, sayo-sayo pamayo kauban atong mga ilang kuyog nga ngadto sa California. Nya makita sa nato sa video mga par, makita sa nato sa mga pictures nga nagtapad yun mismo si First Lady o si Juan Paulo Tantoco nga sa ilang pagpangaon dili to mahitabong mapiki mga par. Pero hugot yun nga gihimakak ni Claire Castro mga par nga wa gilaki kuno ng kalabutan si First Lady nga to. Atong ibutang og walay kalabutan si First Lady sa kamatayon ni Paulo Tantoco mga par kay sila ramang kuyuga dito maapil maimbestigaran mo gina mga par kay taliman kana nga Pilipino guna nga namatay nga to sa California. Unya makit-an pa gyud mo nga to nga kamo ang kuyuga nga to, kamong kuyuga na ngaon, kamong kuyuga nga nagparte-parte, nagsayaw-sayaw, normal ra kana mga par ang mga kuyog ng imbestigaran gyud ang mga kuyog. Unya mingon si Claire Castro nga si Juan Paulo Tantoco sa kuno ka private person at tinuod man ang giingon ni Claire Castro hinuon nga si Juan Paulo Tantoco nga usa ka private person ug naapil lang kuno sa pamulitika. Unya ang asawa ana mga par kay cabinet secretary man ni BBM, dako gyapon na nga balita, dako gyapon na nga isyu mga par kay ingon ana ka duol sa presidente ang asawa nang namatay pero nang
ihilom lang. So normal ra gyud kana mga par nga apilon gyud nang imbestigar si First Lady sa kuan sa pagkamatay ni Juan Paulo Tantoco kay sila man kuyuga nga nag-parte-parte, sila man kuyuga ga nangaon. Kaniha ng example lang niya. Kamong mga barkada tulo mo kabuok nanuroy mo og baylihan, nanood mo og ng diskuhan. Unya na nakakita ninyo nga kamurang kuyuga. Unya ang usa ka kauban nimo na pusilan pag-abot sa unahan. Unya wala tayo ng unya walay suspek nga makita. Unya nagbuwag-buwag na mo og panguli. Normal ra kana mga par nga ikaw nga kauban apilon kag imbestigar kay kamo mang kuyuga ni anang mga orasa. Mao ning nahitabo sa kang Juan Paulo Tantoco ng normal na nga imbestigaran ng mga kuyog ni Juan Paulo Tantoco kay sila ba yung kuyuga nga nagparte-parte, silang kuyuga nga nangaon, silang kuyuga nga nagdisko-disko, kanta-kanta pa sila maayo. Mo na nga kaning isiyuha mga para ato aning sundan kay ato ning kuhaan og mga video reaction. Unya sa ako ang mga viewers diha nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko subscribe nga para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.